Change my heart, oh God. May buntag mga kaigsunan. Happy New Year 2022. Sa tanan katawhan tibok sa kalibutan. Pasalamaton kita dako diya sa atong labaw nga kagahom sa Dios nga mahal nga din itagantag lugway sa atong kinabuhi nga din nakabot kita sa year 2022. Mga kaigsunan, ani po kita magapadayon sa pagtuon sa mensahe alang sa atong pagkinabuhi. Akong i-greet mga kaigsunan, ang akong mga viewers o subscriber, guban pang mga katawhan, tibok na ang siyuta. Sabi pa kung wakto sa unahan sa atong pagtuon sa mensahe sa pulong sa Balaang Kasulatan, hangin ko kamo, ato idoko atong mga ulo. Labing kamahanan, ikaw nga Diyos amahan, na ikaw sa trono sa grasya sa kalangitan, Ginoong Diyos. Salamaton kami dakot, Lord, nga din ning year 2022 nakabot kami. Salamat sa imong grasya o kaloy. Panalangin ni Ginoo kini mong mensahe nga santo pini sa mong nahura sa mong kasing-kasing gabayan sa mong pagkinabuhi. Samtang kami paabot kanimo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kaigsunan, minahal kong manigugma, atong pagatunan mga igsoon, ang sinulat ni Apostol Pablo sa unang Tesalonica chapter 5 verse 17, diri nag-ingon, pag-ampo kamo sa walay paghunong. Itugon ni Apostol Pablo ang tanang mga katawhan kaya sinulat sa Balaang Kasulatan nga mag-ampo kita sa kanunay nga walay paghunong. Pray continually, mga kaigsunan. Ngano man, mga kaigsunan, ngano gisulti ni Apostol Pablo alang sa mga katawhan nga mag-ampo kita sa walay paghunong. Mga kaigsunan, minhal ko ni gugma. Diin, sa paggubat dito sa langit, mga kaigsunan, nabunto si Satanas, mao si Lucifer, mga kaigsunan. Nag-ingon din sa Revelation chapter 12 verse 7 paingon sa 12. Ug unya nahitabo ang gubat dito sa langit, si Miguel ug ang iyang mga manulda nakigubat batok sa dragon. Ug ang dragon ang iyang mga manulda nakigubat apan gilupig sila sa walay dapit pa alang kanila dito sa langit. Ug gitambog ang dakong dragon nga serpente karaan ngingan lagyawa og Satanas ang maglilimbong sa tibok kalibutan. Ug gitambog siya dinhi sa yuta. Dinhi sa 12 magsyon nag-ingon, tungod nini paglipay o kalangitan o kamo mga nagpuyo niini, apan alaot kamo uyuta ug dagat kay diha kaninyo nailunsad ang yawa nga puno sa dakong kapungot sanglit na sayod man siya nga hamubo na lamang ang iyang panahon. Mga minahal kong magsunan, usa nagtugon si Apostol Pablo sa Tesalonica nga diin mag-ampo kita sa walay paghunong kay alaot kita yuta ug dagat kay diri gitambog ang maong dragon mo, ang yawa mo si Satanas magsunan. Sa pagtambog dinhi sa yuta mga kaigsunan si Satanas, nakita ni Ginoong Hesus mga kaigsunan sa pagkahulog ni Satanas dinhi sa yuta magsunan. Mabasa kini magsunan dinha sa Lucas chapter 13 verse 18 mga kaigsunan. Nakita gyud ni Ginoong Hesus sa paghulog ni Satanas dinhi sa yuta mga kaigsunan. Busa alaot kita mga katawhan kay diri gitambog ang yawa mo si Satanas. Muna ingon sa unang Juan chapter 5 verse 19, ang kalibutan na ang gahom sa dautan. Na ang gahom sa dautan nga mao si Satanas gitambog din ni mga kaigsunan. Busa ingon si Apostol Pablo, ampo kamo sa walay paghunong para mo'y atong dipinsa sa atong kinabuhi mga kaigsunan. Ang yawa si Satanas nanguob sama sa liyon, naglibot-libot ug nangita siya og tukbunon mga kaigsunan. Minahal ko nga nagugma. Year 2022, wala ta masayod sa atong kinabuhi
Mabot ang panahon si Satanas musulod mga traka kanato kitang makatawhan ang ato lang ang dipinsa mao ang pag-ampo sa kanunay. Mga kaigsunan, ang unang nabiktima ni Satanas, nagpakabitin siya ang atong unang ginikanan si Adan o si Eva. Sa diha giingnan sa Ginoo si Eva o si Adan sa tanaman sa Eden, makakaon kamo ning tanan sa bunga sa kahoy, apan ayaw kamo pagkaon nini sa kabunga, bisan sa paghikap nini kamo mamatay kamo. Mabasa ka na mga aksyonan sa Genesis chapter 2 verse 16 and 17 mga aksyonan. Unya mga aksyonan, ang bitin malimbungon, malinlangon sumala sa Genesis chapter 3 1 to 11 mga aksyonan. Iyang gitintal si Eva, ang babae, samtang naglakaw sa tanaman sa Eden. Ug nakita ni Eva ang usa ka punuan ng kahoy nga gidili diya sa Ginoo. Na curious siya ganong gidili man ni. Bisan sa paghikap kami mamatay. Mga kaisunan, si Satanas na pagkabitin, gignan siya. Kumaon ka ni anak. Dili, yun si Eva, dili kami mukaon ni anak kay once nga mukaon kami, mamatay kami. Mingon ang Ginoo. Mingon ang bitin, dili kamo mamatay, kun dili mahimo kamong maalamon. Mahimo kamong maalamon. Mga kaigsunan, ang limbong sa bitin nag-ingon siya, o ang bitin ingon sa babae, dili kayud ko mamatay, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw kamo mukaon ini, mga buka ang inyong mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga manghibalo sa maayo ug sa dautan. Tuod man nalingla si Eva, ang unang nalingla ang babae. Gikuha si Eva ngatong gidili sa Ginoo sa pagkuha sa pagkaon ng bunga sa kahoy ug unya magsuran. Gitagaan na iyang bana nga mo si Adan ug nagkaon sila magsuran ug unya sa pagkaon nila magsunan nangabuka ang ilang mata og nanghibalo sila nga hubo og nagtahi sila sa mga dahon sa higira ug nagbuhat sa mga tapis alang sa ilang kaugalingon. Mga aksyonan, nadunggan nila ang tingog sa Ginoo, Iba, Adan, asa naman mo? Nanago sila magsunan, kay naulaw sila magsunan, kay hubo sila. Mingon ang Ginoo, nagkaon ba rin kamo sa bunga sa kahoy? Sa prutas nga diyan gidili kaninyo? Mingon na si Iba, ang bitin manggod, nag-tintal mi sa pagpakaon, kuha ko ug akong gitagaan akong bana, busa mga hinigma ko. Si Satanas maabtik, mangita siya paagi, nga diin ikaw malinglang. Ingon sa Ginoo, sa diha nga ikaw mukaon ini sa bunga sa kahoy, ikaw mamatay. Mingon Ginoo, apan gidivert niya ingon niya, dili ka mamatay kun dili mahimo ka mong malamon. Apan ang Ginoo adunay paghigugma gyapon sa anak nga Adan giba, iya gyapon pangita ug iyang pangitaan o pamagi sa tapis sa ilang biste. Ug nya giabog sila mga igsunan. Ini magsunan nag-ingon si Apostol Pablo, pag-ampo kamo sa kanunay. Prito kuntunali mga kisunan. Padayon si pag-ampo magsunan. Gani si Daniel magsunan sa kaadlaw katulo siyang apo. Sa diha nga nahibaluan niya mga kagsunan, ang sugo sa hari mga kagsunan kay gisulsulan si Hari Dario sa mga kauban ng presidente o mga gobernador kay nasina sila kang Daniel magsunan. Busa si Daniel ini sa Daniel chapter 6 verse 10 dirigan. O sa pagkabalo ni Daniel nga ang sinulat gitimanan siya miadto sa iyang balay karon ang iyang mga tambuanan inablihan sa sulod sa iyang balay paingon sa Jerusalem, siya miluhod o makatulo sa sakadlaw o nag-ampo, nagpasalamat sa tubangan sa Diyos, ingon siyang himo kaniadto. Si Daniel magsunan sa sakadlaw, 3 times sa di siya, nag-ampo mga kaigsunan. Ingon sab si Ginoong Hesus mga kaigsunan, samtang siya dito sa Getsemani, ubang nila ni Pedro o si Sibido mga kaigsunan, ang anak ni Sibido. Ug siya misugod sa pagbatis kaguol sa pagantos
ug siya mingon kanila, ang akong kasing-kasing natungod sa kasubo nga ikamatay, gibilin kamo dinhi o pagtukaw kamo uban kanako. Og sa nakalakaw siya sa unahan sa diutay og mihapa. Og nagampo nagingon amhan ko kun mahimo man isaylo kining kanako kining kupa ngani dili sumala sa akong pagbuot kun dili sa imo. Mga kiksan mo ni ang pag-ampo ni Jesus dito sa Simani. Sa diya suman sa pag-ampo ni naog siya sa ubos ug nakita niya mga aksyonan sila si Pedro mga kiksunan nga diin nagduka. Mingon siya, pagtuka o pag-ampo kamo aron dili kamo madalinas ngadto sa panulay sa pagkitinuod pagatinguhaw ng espiritu apan maluya ang lawas mga kiksunan. Ampo daw sa kanunay kita magsunan ingon si Ginoong Hesus. Diri nagingon magsunan, Satan is having a field day diverting the attention of God's people away from the Lord. The enemy of our soul is so afraid of our unusual prayer, mga kaigsunan. Kung si Satanas, kung kita mag-ampo sa kanunay, si Satanas mahadlok at kanino. Kaya ingon si Apostol Pablo sa Roma chapter 7 verse 19 nagingon, kaya dili ako mubuhat sa maayong gitinguha ko, maunoy ginabuhat ko ang dautan nga wala ko tinguha amang sunan. Diverting sa atong hunahuna magsunan paagi ni Satanas, mga minahal ko sunan. Year 2022 ato kini paningkamutan ngandol kita sa Ginoo sa pag-ampo sa kanunay aron dili kita madaog ni Satanas, mga kaibigan. May buntag kaninyong tanan. Happy New Year 2022. Ang Ginoo magapanalangin kanato. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh